angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Pour for us, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Okay, niya nasabang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Okay, sa pikas lawak, no, sa technical side, ang atong kauban, mao gihapon, no, si Igsuon Danny Luod, no, mayong buntagdan, mayong adlaw sa Ginoo kanimo, o gausab si Tax, no, Expedito Ilumba, maayong buntag o maayong adlaw sa Ginoo. O kaninyong tanan nga mga naminaw karon sa kahanginan. Okay. Niya gihapon tano sa RMN Dipolog, DXDR 981, no, sa AM band sa inyo mga radyo o sa FM 94.1. Usab, sanglit high-tech naman kayo niya ang atong istasyon. Ang buod ipasabot, makita o madungog usab ta sa website, no, sa RMN Dipolog. Ang rmndipolog.weebly.com. Okay, rmndipolog.weebly.com. Okay, agatong pizza karon. Pizza 26 sa bulan sa Marso tuig 2017. March 26, 2017. Okay. Sa miaging Domingo, atong gihisgutan pag-ayo kining mga katuyuan o mga hinungdan kung ano nga kitang mga Katoliko o kaming mga Katoliko doon na may mga balaang simbolo kung mga sacred images nga makita diya sa mga simbahan o balay alampuanan, sa balay o bisan sa mga dapit diin anaagi pahimugat kanang kabalaan. Anang gitawag og mga shrines. Doon na tayo mga balaang simbolo kung sacred images. Karon atong ipadayon kay wala pa nato ni tibawas unya atong gipasalig gisaad nga mo sentro ta pag-ayo diri sa mahitungod sa pagpasidungog sa mga santos. Kay diha sa pagpasidungog sa mga santos,
Diya man, no, usa sa ilhanan sa atong pagpasidungog, kana mang maghimo ta og example, monumento. Monumento. Ilhanan, no, sa atong pagpasidungog. Sa mapananglit sa atong monumento nga gihimo sa atong nasud sa Pilipinas, unsa man ang atong monumento nga ipasundaya gyud sa atong mga plaza o bisan asa nga lugar diin atong ipakita ang atong pagtahod o pagpasidungog sa atong bayani nga si Dr. Jose Rizal. Atong ipakita ang atong pagpasidungog niya pinaagi sa paghimo sa iyang monumento. Ug dili lang kay sa iyang monumento. Ato usab nga gipakita ang atong pagpasidungog niya pinaagi sa pagbuhat og libro. O gibuhatan nato og libro si Dr. Jose Rizal kay siya man ang atong bayani sa atong gamay nga nasud sa Pilipinas. Gibuhatan nato og libro o gipasundayag ang iyang imahen o ribulto nga gitawag natog monumento ato kining gibutang diya sa atong mga plazas. O any nga public places din atong ipakita ang atong pagpasidungog sa atong bayani. Atong gipasidunggan si Dr. Jose Rizal nga usal lang siya kabayani sa atong nasud nga Pilipinas. Ang atong gamay nga nasud sa Pilipinas. Mao man ni atong dakong pangutana. Kung atong gipasidunggan si Dr. Jose Rizal nga ang iyang kabayani dirira sa gamayng nasud sa Pilipinas. Dirira sa atong gamay nga nasud sa Pilipinas. Mayon tag gamay kay gamay magyon ni atong nasud kumpara sa ubang mga nasud, di ba? Mao man ni ang dakong pangutana karon. Kung gahimo ta sa pagpasidungog sa atong bayani nga si Dr. Jose Rizal, nga bayani lang siya sa atong gamay nga nasud sa Pilipinas. Ang dakong pangutana, unsa pa kaha ang mga bayani sa tinuhuan? Unsa pa kaha ang mga bayani sa atong tinuhuan nga ang ilang kabayani dili lang sa atong gamay nga nasud sa Pilipinas, kundili ang ilang kabayani pang tibuok kalibutan. Kung sa English pa, sa usa ka pulong, universal. No? Ang ilang kabayani pang universal gyud, pang tibuok kalibutan nga sa laing pulong, kung atong hubaron nga adunay kombinasyon na sa Grego o kinatsila, mo na moingon ta Katolika o Catholic. Gikan sa Grego nga Catholis o Katholos o Katholes. Kinang mabasa na to sa Buhat 9:31. Sa Grego, Ecclesia Katholes. Catholis. Kung atong ining lison, church throughout all. Church throughout all. Iglesia pangtibuo kalibutan. So unsa pa kaha ang mga bayani sa tinuhuan kun sa religion nga ang ilang kabayani pangtibuo kalibutan dili lang sa gamay nga nasud sa Pilipinas. Mo na dako na tong pangutana. Sa atong nahibaw-an dili lang kay kitang mga Katoliko, dili lang kay sa atong bayani sa Pilipinas, o kitang mga Pilipino nga gapasidungog ta ni Rizal nga gahimo ta sa iyang monumento. Dili lang, no? Dili lang sa atong tinuhuang Katoliko o sa atong nasud nga Pilipinas. Gahimo tag monumento sa atong tagsa-tagsa kabayani. Mayon kay tagsa-tagsa kabayani, mayon kag nasud nga Pilipinas, kinsa may bayani.
Dr. Jose Rizal. Mingon tag, tinuhuan nga Kristohanon, Katoliko, kung sa may mga bayani diha, o na mga santos. Gahimo tag monumento. Unsa pa, sa tinuhuan na po ko yung nahibawan. Ang ako yung sigurado ko nga, di ko ka duha-duha. Ganing grupo sa atong mga igsuon nga nagpaila sa ngalan ni Kristo, no? Iglesia ni Kristo. Na sila bayani po sa ilang tinuhuan, ilang sugo. Gitawag nila anghel, kon last messenger of God pagyod. Ilang gipasidunggan si Igsoon Felix Manalo, pinagis paghimo og usa ka monumento naa sa ilang sentral nas Manila. Central, burag sa Quezon City, no? Nariya sa ilang opisina sa pangkalahatang pamamahala na sa Central. Parehas yun o kanang monumento ni Rizal na sa atong plaza. Yung nana yung itsura, dili ang parehas og naong. Pero yung nana gihapon, nga tungtong o kanang tungtunganan. Muna, ato mga igsung Iglesia ni Kristo, gahimo o monumento ni Felix Manalo sa ilang pagpasidungog, sa ilang sugo. Dili ta mo supak anang pagpasidungog, pinaagis pagbuhat og monumento. Pero pangutana lang, tinuod ba nga bayani sa tinuhuan si Felix Manalo? Tinuod ba nga si Igsoon Felix Manalo nahimong bayani sa pagtuo? Well, atong girespeto ang atong mga Igsoon Iglesia ni Kristo nga ilamang himong bayani si Igsoon Felix Manalo kay sugo god. Pero kita nga wala magtuo, muna atong pangutana. Tinuod ba ka nga si Igsoon Felix Manalo nahimog yung bayani sa pagtuo? O siya ang huling sugo sa Dios? O anghel, sabot minsahero sa kaulahi ay mga adlaw, tinuod baghana. Unya, kung tinuod, naapagwilaing pangutana na. Siya ra ba di ay bayani sa pagtuo? Kay siya ra man po'y gibuhatan og monumento. Wala nila buhatig monumento o larawan o ribulto ang atong Ginoong Kristo. Wala sila ribulto o larawan ni Santa Maria. Tingali mo, mutubag sila, mo rason sila nga wa ming kita. Wa ming kita. Musigi ato silang i-exempt kay wa man sila kita. Pero kadtong nakakita niya by way of tradition, kina may tradisyon sa Biblia. Lahi po tong tradisyon nga gidili, no? Itong mga tradisyon nga pinagano, no? Pero ang Kristyanismo na apoy tradisyon, gihisgutan na ni Apostol Pablo sa ikaduhang Tesalonica 2:15. Barug kamo nga malig-on sa mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinagigwali nga binaba o sulat. Unay proof text, besikulo pamatuod. Nga ang Kristyanismo na apoy tradisyon. Kaya mayon kay tag tradisyon, nuwang kaklase, nasulat o wa na masulat. Mga kinaiya nga gipasunod sa musunod nga mga henerasyon mo man ay tradisyon. No na. So, by way of tradition, makapakita tag hulagway. Pinaginos mga tao niya, tumo ni hulagway, mo ni dagkitsura, then giawat-awat. Hangtod naabot sa tong panahon ngayon ana ang dagway sa Ginoo. So kay nakita, kabuhatan o imahen. Wala sila imahen ni Jesucristo, tungod kay hinoon saan po nila pag hulagway god sa imahen ni Kristo nga ang ilang tinuhuan, mi tumaw, diri naman sa uwing panahon, 1914, 1914, so agad sila ay mahulagway. O moingong kag tradisyon, problema, dili man nila masunod ning paghulagway sa Katoliko, kaya di mas sila masalig sa Katoliko.
Pero kung atong inatuon pagunahon na, kisa may kasaligan kung maghisgot og tradisyon. Ang tinuhuan nga awahin na mituyhakaw, 1914, o ang tinuhuan nga unang siglo na yun. Saman, kining Katoliko. So kung maghisgot tag tradisyon, yung gitag resource sa tradisyon, di ba kung mayon gitag gusto ko makaton, mahibaw, masayod, palaban man tag library, di ba? Palaban tag mga libro, palaban tag mga basahon, di ba? Gusto tag kasayuran. Yan, kung mag-research namin tag history, makaunahon na din tag sa maning mga tao, sa maning mga grupo nga mas nasayod kung maghisgot og tradisyon. Siyempre, matutas mga tao nga ang ilang eksistensya naapas sa maong mga panahon. Pangitao na to, saman, kanus man nagsugod ang tinuhaan ni Kristo, unang siglo, 33 AD. O unsa mang grupuha karon nga ang ilang eksistensya makapamatuod nga makasubay gyud sila sa ilang kagikan nga maganid gyud pagbalik panahon sa mga apostol. Simbahang Katoliko. Gani giangko na sa mga igsuon natong dili Katoliko, ang Iglesia ni Cristo rabod, no? Nahinumdo mo sa atong gi kutlo. Sa miagi na itong Sibya, nga only the Roman Catholic Church can trace her origin from the time of the apostles. Muna sulti sa pasugo mag-asin sa itong mga igsung Iglesia ni Cristo. Sila na, kibalo sila na. So ang Katoliko mo'y labing nasayod sa mga tradisyon nga Kristohanon. Naalang to'y pangutana ba nga nadumduman ako nga kanang inyong hulagway ni Kristo dili man na mao kay kanang paghulagway diya sa kung wa ko malimot sa Isaias ba na nga dili man gwapo ang dagway kuno ni Kristo kay basta wa kuno'y kadani ang iyang itsura maot kuno dagway niya gwapo mo kuno nang atong larawan ni Kristo dili na mao. Pero atong subayon ng exegesis anang paghulagway. Kaya naaran na sa pag-interpret. Kanang paghulagway yun nga na-disfigure o dili maayo nga ang panagway ni Kristo gatumbok man na sa nahitabo. Iniyan tong pagsakit niya, tong pagdakop, pagsakit nga gidagmalan siya nawala ang katahom. Kaya dugo-dugo ng naong. Dili na to sabton sa lahing nga pagpasabot nga pag naba nga mayong ka nga mo ni aktual nga dagway ni Kristo. Ang gipahimog at dito sa tagna, mahitungod to sa pagka-disfigure sa naong ni Kristo kay gidagmalan man siya. Nawala ang katahom kay gidagmalan god. Wa may tsura, gisagpa pa siguro to no, gilatos. Kita mo atong The Passion of Christ. Ayuho na do pagsabot ang atong Biblia kung sige tumbok nga mingon ta nga dili man gwapo. Si dili gwapo ayuho ko no mingon kag rasas mga Hudiyo gutos Kristo. Kita ba kag Hudiyo nga maot og naong? Ambot siguro pero ako murag ako kita. Di lang siguro parehas gyud og itsura pero mingon kag mga Hudiyo kasagaran gyud makita gyud kag Hudiyo. Kuan gyud mayug gyud og hitsura. Pero dili man na mo gyud itong lantawon gyud ang hitsura. Kay ang atong Dios maunsa man atong dagway ana gyud ang iyang presensya. Mao na ang atong quick response, no? Diretsong response mayon nga sa man na inyong larawan dagway ni Kristong kagwapo man ana nga sa Isaias ba na kung malimot mo ng basahon na kutluan nga maot man di man matahom tan-awon kuno ang dagway ni Kristo atong ipangutana nganong giingon ana paghulagway. Giingon ana paghulagway tungod sa nahitabo sa atong Ginoong Kristo nga pagdagmal kaniya katong gisakit siya dayon gipatay. Nga nawala ang katahom sa iyang panagway tungod kay gidagmalan.
Munay kuan dili kuno madanihon. Nya sa theological aspect pod ang sa kung atong tan-awon gud sa panahon diin si Kristo nga ni adiri. Ang iyang presence dili ni matahom sa kadaghanan. Ngano man ang theological aspect ba ngano man bisan gani mga Hudiyo kadugo niya nga wa mosalig niya wa motuon niya na hinoy mituo pero gamay ra kumpara sa mga wala motuo. Di ba? Yun na ang paghulagway nga. Dili siya madanihon. Kaya gani, wa man siya dawata. Labi na sa mga pagano nga wa gyud mahimong Kristiyano. Pero naay mga pipila ka tao nga labi na itong nakakita sa iyang milagro, dayon na touch. Pero gamay ra na kung ikumpara sa mga wa mo tuo, wa mo dawat niya, mo bitang nahinawaing siya dito sa Jerusalem, dayon dito niya sugdi ang iyang simbahan kun iglesia. Hinawaing siya kay dito ako sa mga ako ang mga ako mo tuo kanako daghang mga Hudiyo ana nga wa mo tuo niya kay gilantaw man gud niya sa iyang pagkatao, gilantaw man gud nila sa iyang pagkatao nga nakramanig panday. O sagoy ngano guning atong sundon ato guning tuhuan. O magali niya nga nalitok niya ng mga pulong niya diya sa Mateo 21:43, ang gingharian, akong gingharian. Pagakuhaon nga na kaninyo og igatugyan sa usa ka nasod nga magbabungahon pag-ayo. Mateo 21:43. Unsa may buot ipasabot ana? Well, halawom kayang buot pasabot ana. Usa sa alternative interpretation ana nga buot ni Kristo ibalhin ang sentro sa iyang simbahan o iglesia. Nga imbis Jerusalem, ibalhin niya sa laing dapit. Nga naman kay, wa man siya mahimot sa Jerusalem diin dito niya sugdi. Nga naman kay, mga kadugo niya dito, ang iyang mga karasa niya, mga Hudiyo, daghan mga wa mutuon niya, medyo nahinawaing siya kung sa atong inatuon pag sabot-sabot ba. Atong siguro na hinawaing tus Kristo nila. Pero kung dili manggali hinawaing ato lang gihulagway ana ora bagi anthropomorphism. Atong pagbati nga atong ipahid nga mao ni gibati ni Kristo tungod kay wa siya dawata. Di ba? O katong ningon siya nga didto ako sa mga ako ang mga ako mo dawat nako nya mahimo siya na. O mo nang ningon siya nga pagakuhaon nga na kaninyo og igatugyan sa kanasod nga magmabungahon pag-ayo. O ang sentro ang usas gitumbok diha nga ibalhin. Imbis Jerusalem gusto niyang ibalhin. Ibalhin sa usa ka lugar o dapit nga magbabungahon dito but pasabot daghang makabig. Daghang mutuo. Kay kung mingon kay kag tinuhuan dili magyud mawala nga naa gyud sentro. Usa manggali ni sa ilhanan kung mangita ta sa tinuhuan nga gitukol ni Kristo. Atong subayon kung asa ang sentro sa tinuod nga pundok o simbahan gitukol ni Kristo. Kay matag tinuhuan religion ron naa gyud sentro nga lugar. Unya lagmit gyud ang mahimong sentro sa usa ka tinuhuan kung asa magsugod. Example, Iglesia ni Kristo ni Felix Manalo. Asa man ilang sentro? Central Office. Pangkalahatang pamamahala diri sa Pilipinas. Naa sa Pilipinas ang ilang sentro tungod kay diri man na nagsugod. Di ba? Dayon mayong kag Saksi ni Jehovah o Mormons. Mga sentro anang tinuhuanan na sa Amerika kay dito man na nagsugod. Di ba? Saksi ni Jehovah, Mormonism o Church, kanang LDS, no? Latter-day Saints, Church of Christ. Naa sa Amerika na ilang mga sentro kay dito mo na nagsugod. Yung kag Seventh-day Adventist. Dito po na gihapon sa Amerika nagsugod, no? ni Ellen White. Muna nga ang ilang sentro na po dito. Muna nga kung asa gali kasugod, malagmit dito gyud ang sentro. Yung kag sa tinuhuan gitukod ni Kristo asa man ang sentro. Of course, Jerusalem kay dito man si Jerusalem nagsugod. So mayong ka nga
mayong kabiritas, maunang inyo. Kaya ni angkon mo Katoliko nga tinuod. Ang sentro ninyo na sa Jerusalem. Well, mauna. Kinanglan, subayon na to ang Biblia. Jerusalem gidon ta, pero gustong ibalhin sa Ginoo. Masabot. Implied sa Mateo 21:43 nga. Pagakuhaon kaninyo, but pasabot ito sa Jerusalem, kay momento yang gitumbok. Pagakuhaon nga na kaninyo og igatugyan sa usa ka nasod o sa kadapit o sa ka lugar nga inig matugyan o maabot na dito, magmabungahon pag-ayo kining akong iglesia o simbahan. Mao na gusto niyang ibalhin. So ito pa, dili magpabilin sa Jerusalem. Kay Jerusalem man masugden, no? Lucas 24:47. So, gihisgutan na sa Ginoo nga ibalhin kining sentro sa usa ka lugar, sa laing lugar o sa King James Version, nation o nasod. Dayon sa ubang hubad pod, dili lugar ang gisgutan. Giingon nga, itugyan sa mga tao nga magmabungahon pag-ayo kanila ang akong kinuhaan niyang gipasabot ba. So, asa man kunay correct nga hubad ana, katawhan o nasod. Well, kanang katawhan o lugar o nasod, interchangeable na sa Biblia kay ang katawhan pod mahimong tawgon po na sa siyag lugar o nasod. O bitaw na ay grupo pod nagpatawag og pinili nga nasod o chosen nation. Okay? Ang iglesia mahimong tawgon og nasod, katawhan, chosen nation, di ba? Muna ang mga terminologies diri sa Biblia kung maghisgot og katawhan, mahimong gawion ang pulong lugar. Ngano man, kay kung mayong kag lugar, siyempre na ay katawhan. Ug mayon po kag katawhan, naapoy lugar diin asa nagtungtong ang maong katawhan o asa dapit ang maong katawhan mo ng interchangeable na kung maghisgot og lugar, ipasabot po dahil nga na ay grupos mga tao diha. O maghisgot og grupos mga tao nga mayong ka nga, unsa man ang lugar na apoy lugar og asa sila. Di ba? Mo na ay mo kalibog anang unsa man ni hubad diri lugar, pag abot katawhan po diri sa laing hubad, ayo naglibuga. Okay, ingon na ang Biblia. Ang simbahan ba gani, ang katawhan gitawag og balay. Di ba? Nasa 2 Timoteo 3:15. Ang balay sa Dios nga mao ang iglesia o church, di ba? Ay mo katingaan na. So una nga ibalhin sa laing nasod sa mga nasura gipasabot sa Ginoo ana naran po sa Biblia, no? Layo kuno na sa Jerusalem na nasa Buhat 2:39, layo. Unya kanang layo mga nanimuyo ana nga mga tao, klases mga tao, Buhat 22:21, no? Buhat 22:21. Mga tao nga nanimuyo anang lugar mga Gentiles kung mga Hintil. O mga Gentiles kung mga Hintil. So, mao na layo sa Jerusalem dayon mga Hintil kuno. Moingon ta nga unsa man ang lugar sa mga Hintil? Naraman po sa Biblia, no? Buhat 23:11. Masabtan na to nga Roma. Kaya nga naman, diya sa Buhat 23:11, si Pablo giingnan sa Ginoo, giingnan ni Kristo. Pablo, maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem. Pagpamatuod usab dito sa Roma. Wa mo mahibo nga na, ngano nga, sa daghang mga dapit diin na abtan sa Kristyanismo, ngano nga ang Roma man maoy giparalel sa Jerusalem, diin dito gyud nagsugod ang iglesia o simbahan gitukod ni Kristo. Nga diin dito ang sentro unta. Diba? Ngano nga sa daghang mga lugar nga naabtan sa Kristyanismo, sa Tesalonica, sa Corinto, Espanya, Italia, naabot diri sa Pilipinas niya itong 1521, Alemania, Amerika, ngano nga sa daghang mga nasod nga naabtan sa Kristyanismo, ngano nga ang lugar o
nasod sa Roma o ang lugar sa Roma mangyod ang giparalel sa atong Ginoo sa iyang paghisgot og Jerusalem. No, iyang giingnan si Pablo. Pablo, maingon nga nagpamatuod ka sa Jerusalem, pagpamatuod usab sa Roma. So, kung maayo ta, gamito na ito atong kaalam, kaingon ta nga probably ang Roma may gipasabot si Ginoo nga balhinan sa iyang sentro. No? Ay ninyo kalimti. Nahanis Biblia, no? Sa Mateo 21:43, tagna na diha. Nag-ingon siya nga pagakuhaon nga kaninyo sa Jerusalem ang akong gingharian og igatugyan kini sa usa ka nasod, no? Sa King James version, katawhan sa ubang hubad, pero maura na but sabto na to kay may ikag nasod na may katawhan o may bugag katawhan na apoy lugar o nasod asa dapit sila. Di ba? Oo. O igatugyan sa usa ka nasod nga magmabungahon bag-ayo, buhat 2:39 layo kuno na sa Jerusalem. Buhat 22:21 mga klases tao sa nanimuyo anang lugar mga hintil. Takdo gyud Roma kay lugar mo na sa mga hintil. Although na inaabot po dito mga Hudeo. Pero kanang Roma, lugar sa mga hintil, lugar gani sa mga pagano. Di ba? Usa putos tumong si Ginoo nga katong gisugo niya mga apostol gud pangwali. Iwali ang mayang balita sa tanang kanasuran. Di apel man ang Roma. Nya ang Roma gi-specialize. Ito masabtan nga ang gipasabot ni Kristo nga balhinan sa sentro sa iglesia mao ang Roma. Jadi hangging na niya si Pablo. Pablo, maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem. Pagpamatuod usab didto sa Roma. Niya, natinuod ba yun na? Pag-abot nila dito ni Pablo, gani, sa church history, si Pedro, na-apil po dito, silang duha ni Pablo Pedro. Sila man nagpaabot sa iglesia dito. Mga personal yun nga, magtutuko dito sa Roma, sa iglesia ni Kristo. Iglesia ni Kristong tinuod ha, dili ng iglesia ni Kristo nga nagsugod 1914. So, mauna, unya, unsa ang matupag siguro nga Roma gyud? Kung natuman sa Roma, ang giingon diya sa tagna sa Mateo 21:43 nga nasod sa ka lugar nga inigbalhin na didto magbabungahon, meaning daghang makabig sa pagka-Kristiyanos. Natuman ra ba yun na sa Roma pag abot dito sa Roma, no? Ako sa aning hisgutan ha. No? Sa di pa ko mo expound ayo aning pasidungog sa mga santos kay diri man ta gidala sa espiritu god. Siguro anong diri ta gidala sa espiritu aning puntuha. Kay bag-o pa manggo ni atong new kinibang set up sa atong tulumanon ron kahayag sa pagtuong Katoliko kay bag-o ra man ta nagkabalihin diri sa bag-ong building sa Arimen Dipolog. Muna nga naay mga bag-ong listener. Kadtong wala maabti sa signal sa miagi, maabtan na ron kay layo na gitag abot. Oh. Naay ko nahibaw-an nga klaro na kuno sa Husidalman, no? Sumuna nga atong balikan nga punto dayon goon din ta atong mahitungod sa pasidungog kay kining tinuho ang Katoliko nagpasidungog mag mga santos, di ba? Yan to sang lakbitan ni. Na tinuod ba dito sa Roma nga pag-abot dito nagmabungahon pag-ayo ang Christianity? Sa ato pa natuman ang giingon tagna nga gipamulong sa atong Ginoo nga usa ka lugar usa ka nasod nga didto mabalhin ang sentro nga magmabungahon gyud dito pag-ayo ang iglesia. Roma kapitulo 1 bersikulo 6 ngadto sa 8. Mo man ni usa sinungdan nganong nga gipun-an og timaan nga matuod nga iglesia ni Kristo Roman, meaning ang sentro na ana sa Roma. Tuwa po dito gapuyo ang executive minister o prime minister. Santo Papa ba? Okay. Sa atong pagtuong Katoliko, ang unang executive minister, bang chief ba? O chief justice sa iglesyang gitukod ni Kristo si Pedro man. Di ba? Kaya siya may gitugyanan sa mga yawi siging herian sa langit. Basahon na to ni Roma 1:6 ngadto sa 8 giingon diri
ni Pablo. Lakip kamo nga anaa sa Roma. Dili Pilipinas, dili Amerika. Kiyo. Lakip kamo nga anaa sa Roma nga gitawag sa Dios aron maiya ni Hesukristo. Busa gisulatan ko kamong tanan nga mga taga-Roma nga gihigugma o gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan. Hatagan unta kamo grasya ug kalinaw sa Dios nga atong Amahan ug sa Ginoong Hesukristo. Una sa tanan, nagpasalamat ako sa Dios, pinaagi kang Hesukristo alang kaninyong tanan nga naa sa Roma. Kay nasangyaw sa tibuok kalibutan ang inyong pagtuo. Gani, matud pa sa usa ka komentarista pod nga Katoliko, double application kini nga verse, no? Kay ano man, murag prophetic pod ni ba sa mahitabo sa umaabot. Ngano man kay may kag pag-ingon ni Pablo diri nga giingnan niya taga Roma nga nagpasalamat ako sa Dios, pinagi kang Hesukristo alang kanyong tanan diya sa Roma, kay nasangyaw sa tibuok kalibutan ang inyong pagtuo. Og imong yung istriktuhon, unsay na tuyok dayon atong higayon na. Oh? Bag-o pagud to, no? Miyong kag natuman na ba dayon nga na worldwide na ba dayon dili pa kay katapusan galing ilhanan ay mabalik ang atong Ginoo, maghukom na siya sa kanang general judgment. Kung masangyaw na sa tibuok kalibutan yun ang pagtuo, no? Nasa Matthew 24:14 ba na 13, last sa Mark o ilhanan, yan wala pa niya tuhigayon na, no? Kaya niya tuhigayon na pagod maabot sa Pilipinas. Kaning paglitok ni Pablo aning Roma 1:6 nga to sa 8. Mo nang matud pa sa usa ka komentarista pong Katoliko nga kini prophetic ni nga gi-positive ba nga bisag wala pa biya na. Niya tong higayon na, no? Tungod kay na klaro na gigayran gud si Pablo sa pagsuwat ani nga mahitabo gyud na nga madungog yun ang pagtuo. Moabot yun ang pagtuo nga naabot sa Roma nga moabot yun sa tibuok kalibutan. Nya natuman na magaling, wa pa lang mahingpit, kaya pa man yun po yung mga lugar nga wa pa yun ma-Christianize. Labi na itong mga tinuhuan nga dili pa yun mo dawat sa Christianity. So may yung kag Pilipinas naabot niya itong 1521. Di ba? Oo. Una sa tanan, nagpasalamat ako sa Diyos, pinagi kang Hesukristo alang kaninyong tanan, kay nasangyaw sa tibuok kalibutan ang inyong pagtuo. Ikan si Jerusalem naabot sa Roma. Muna nga, kung mangita galitag tinuhuan nga gitukod ni Kristo, subayo na to na tinuhuan nga gikan si Jerusalem nga niabot sa Roma, then misuroy, lukop sa tibuok kalibutan mo na tinuhuan tukod ni Kristo. Dili nagsugod sa Pilipinas. Dili nagsugod sa Amerika. Kung may laing tinuhuan makaangkunan na, Katoliko raman. Di ba? Kaya ang ruta sa simbahan Katoliko sukad sa pagsugod, of course, Jerusalem. Hindi yun. Nabot sa Roma. Espanya, gani ang Espanya, gisigutan po, Roma 15. Kaya ito galing niadto po sa Roma sa Pablo, sa Espanya. Sa itong pagtanaw po sa history, taga-Espanya naman nakapadalag mensahero. Sa Pilipinas. So, mauna nga natuman dito sa Roma. Gani, mausap po nis mabasihan nato nga nung Katoliko ang Iglesia ni Kristong tinuod. Kay, may giingon ni Pablo diri una sa tanan, nagpasalamat ako sa Dios, pinaagi kang Hesukristo alang kaninyong tanan, kay nasangyaw sa tibuok kalibutan ng inyong pagtuo. Prophetic niya. Dili ni kay pag-ingon ni Pablo ani nga natuman na gyud tibuok. Wa pa gud sa Pilipinas. Prophetic ni kay sigurado man gyud ni. Gigiyahan gud sa Espiritu Santo. Hinay-hinay ang pagkatuman ani. Nagkadako. Kaya gihulagway po San Marcos 4 nga mahimong higante nga tinuhuan. Marcos 4, 30 hangtod 32.
gingharian nga mahimong labing dako. Dili magpermanenteng gamay na hinumdum ko sa saksi niyo ba akong gikahibalag nga. Dili katoliko ang tinuod kay daghan kayo. Dako kayo nga simbahan. Ang gihulagway diya sa Biblia, nalimot ko sa tekstong gikutlo. Katubang niingon si Kristo nga, ayaw kahadlok gamayng panon. Gamayng panon kuno ang tinuod, dili dakong panon. Wala gisabot ang konteks. Ano man, kay ang konteks, ang pag-ingon sa Ginoo ato ayaw kahadlok gamayng panon, referido to sa una nga gamay pa. Kaysa pagsugo, dili man na dako dayon. Gamay pa man na. Pero inigtubo ana, mahimong labing dako. Kanya kay kanus ama na sugdi ni Kristo. Kuan god, unang siglo, 33 AD. Kanya, unsa naman tang tuiga karon? Mag 2,000 ka tuig naman. So, higanti na gyud ng tinuhuana. Nya unsa mang tinuhuana ron nga nahimong higanti? Simbahang Katoliko. Kung naay mo ingon pananglit ato mga igsuong Muslim dili oy. Muslim mo'y kinadaghanan, granting without admitting sa ha. Ingnon sa nato nga Muslim pananglit ang pinakadako din sunod ra ang Katoliko. Pero dili man na Kristiyano nga tinuhuan ng Muslim o Islam. So, kung magpili tag tinuhuan nga asa na natuman na nga nahimong labing dako, dili ra pud sa Kristyanismo. Ano man, kay Kristyanismo man gitukod ni Kristo. Di ba? Pero dili mahitabo na. Kay may kang Kristyanismo, dala na tanan. Kaysa pagtuong Katoliko, ang Kristiyano dili ramang kay kanang mga Katoliko ra nga na bautismohan, visible member of the church. Kay ang pagtuog ng Katoliko, ang Katoliko gikumpuni sa visible members ug invisible members. Lisod kayo kung ako ning i-discuss mataas ni. Kay sa pagtuong Katoliko, dili man peras anang uban nga kung di ka mo Katoliko, di ka maluwas. Naay mga exemption ana, kinaay mga dili Katoliko bisag na Muslim gani ka, nahimo kang Iglesia ni Cristo, nahimo kang saksi ni Jehova. Unya na member ka ana, although wala diha ang complete teachings of Christianity, pero kung nagawas ka pero dili nimo gyud kulpa, dili nimo sala si mong kagalingon, natua lang ka diha ang mga religion na kay nagdako ka diha imong mga ginikanan na diha. Pero ang imong spirit, ang imong diwa, mahigugmaon yung kapagbuhat sa maayo. So, you are judged by what you know. Unsay maayo, unsay dili. Nung dili ka pugson nga magkatoliko, kay wa man kagitawag sa pagkakatoliko. Yung katoliko, mo man ni original. Pero, dili na ingon nga kumuha ka masakop kay nasa Epeso, ang iglesia man yun nga gituko ni Kristo may luwason. No, tinuod na. Pero, naamang ko yung mga tao nga kanabang dili nila tinuyo ang ilang pagkagawas sa tinuod. Pero nagbansay sila sa kahibalo o sa balaod nga napatik silang kasing-kasing. So they are judged by what they know. Unsa ang truth sa ila. So Catholic lagi hapon sila in the sense, in the spirit, kay mahigugmaon man sila sa tinuod. Nagkataon lang nga ang data sa ilang nahibawan, wala nila mahibaw igid ang tibuok kamatuoran. But their love of truth, mo na nakapakatoliko nila invisibly. Muna nga, ang simbahang Katoliko, wala ta naghukom sa tanang mga nagawas. Kay matud pa ni San Ambrosio, kanang mga buutan sa ubang religion, spiritually, they are Catholic in spirit. Kay we have the same spirit. Kay ang mga Katoliko pod nga buutan, inana man pod, ug unsay nahibaw-an sundon gyud. Ito pa buutan. Yung kinaan po yung mga buutan diya sa ubang religion. So, we are Catholic invisibly kay, may kag invisibly kay, wa man ta mag-usagod sa pundok. Invisible members of the church mo nang nasa gawas nga mga buutan. Kay ang tinuod yung kuno nga nagawas sa iglesyang gitukod ni Kristo, kadtong gisultian nas tinuod, hibalo nas tinuod, unya musupak yung tinuod. Muna tinuod kunong nagawas sa iglesyang gitukod ni Kristo. Kay kadtong mga buutan diya sa ubang religion, mahigugmaon sa tinuod, kung nakahibalo pa sila sa ilang panahon, wa pa sila mamatay, nga ang Katoliko, mao'y
naa niya ang fullness of the truth, dili man na mo dumili pag-apil. Pananglit na ay Iglesia ni Cristo ron nga nasayod sa Katoliko, nga Katoliko mo'y tinuod. Dili man na magmagahi, magkatoliko man yun na siya. Kung makahibalo na siya nga Katoliko, di ay may labing tinuod. Pinakatinuod. No, nagkataon lang nga nagpabilin siya diha, kaya siya kahibalo. Alang-alang, hukman kas Ginoo sawa ni Mama Sairi. No? Mo man ni kalainan gud sa balaod sa Dios o balaod sa tao. Kay sa balaod sa tao, of course, naay rason. Ignorance of the law excuses no one. Bisag wa ka kabalos balaod, manubag yung kang makalapas. Ano man, kay ang kuan gud pod, tao, di man gud kahibalo sa kasing-kasing gud sa kinahiladman sa tao, Diyos raman. Niya, murason man pod ang tawhanon nga gobyerno nga kung iagad na to sa pagkasayod, ito pa kung inosente mahigawas ka ana, nadaghang magpa-inosente. Mo nang gimarsyalo na lang yun sa atong balaod sa tao. Niya, ito po nang gisabot, mo nang mutuog yun ta ana. Atong balaod sa tao, ignorance of the law, excuses no one. Di yun ka ma-exempted. Pero sa balaod sa Diyos, pahibaw-on yung kaniya nga kana sala, kana dili, kana insakto, kana korek. Hukman ka base sa imong nahibawan. Muna nga, kung Muslim ka or Iglesia ni Cristo ka or Protestante ka nga, wa ka masayod nga ang Katoliko yun mo itinuod. Kaya usara may tinuod, usara gud kay Iglesia ang gitukod ni Cristo. So dili ka obligado nga magkatoliko. Ang imong pagkabuutan diya sa ubang tinuhuan, mo na'y nakapakatoliko nimo in spirit. Kaya kung nasayod po ka sa tinuod, di mo ka magmakuli. Bitaw sa atong panahon ron, daghan namang mga dili Katoliko na malik. Hagka na kong nibawan. Naman kayo ko'y gipost diya sa Facebook nga former Iglesia ni Cristo, duha sila kabuok. Ang usa handog, ang usa Katoliko, dahil nabalhin sa dating daan, dahil nabalhin sa Iglesia ni Cristo, dahil balik sa Katoliko. Balik rin lagi hapon. So, mao na, mga kinahod nga tigpaminaw. Ako ning gisigutan. Kung ako pag yun ang i-explain og ayo, malangan na jud ayo, di na jud ko kahisgot og kining mahitungod sa pasidungog sa mga santos. Well, akong pamasahon ni mga bersikulos Biblia nga ang Kristyanismo usa sa balansayon sa pagtuo kanang pagpasidungog. Unya, kanang pagpasidungog sa mga bayani sa pagtuo, kita mga Katoliko atong ipakita gyud sa buhat, dili kay huna-huna lang, no? Kay ang uban god nga mga dili Katoliko, murason sila nga kung naa sa Biblia nga pasidunggan ang mga santos, kami pod kapasidungog man. Pero ang pangutana, giunsa nila pagpasidungog ang mga santos sa huna-huna lang taman? O ipakita gyud dias buhat? Kay kung mayong kag-Katoliko, gipakita gis buhat ang pagpasidungog, dili kay huna-huna lang. Presbito anang ingon dia sa Lucas 1:48 nga ingon si Santa Maria nga napuno sa grasya, ingon siya nga sukad karon ang tanang kaliwatan mutawag o muila kana kog bulahan o blessed. Haman natuman di ba sa Katoliko, i-particular gyud dia sa Rosario, gibalik-balik ng pagkabulahan ni Santa Maria, pagka-blessed. Then, mingon din ng mga dili Katoliko, kami ga bulahan mapod mi ni Santa Maria, pero istorya lang. Ang unahuna lang. Yung ang klaro yung kaayo nga nagtawag ni Santa Maria ang Blessed, Katoliko, kay balik-balik kaya dia sa litania. Di man dautan ng pagbalik-balik sa pulong basta kinasing-kasing o nabang gipamalandungan. Dili lang sa walay pulos nga basta lang yaw-yaw diha kay bawal po na pinagano man ng basta lang kamulitok balik-balik unya wala suna-huna ba murag yaw-yaw lang ba kanang gitawag og vain repetitions kawang nga pagbalik-balik pero ang dili kawang nga pagbalik-balik wala na gidili kay diha sa Salmo 136 pagka balik-balik das mga pulong basahan niyo ng Salmo 136 gibalik-balik na mga pulong, di lang na ako nabasahon, sa tema lang anak ako naisgutan. Then si Kristo pod sa iyang pag-ampo, balik-balik sa mga pulong pod. Pero kanasing kasing dili bain.
Ha? Dili ba yung repetition? Kung dili, repetition, pagbalik-balik nga, na ay kabuluhan. O kung ako malimot, Mateo 26:44, nga si Jesus nag-ampo susamang mga pulong. So, ito pabalik-balik. So, mauna. So, mga igsoon atong basahon ng pipila lang ka bersikulo, pasidunggan yun ang mga santos. Kita mga Katoliko, gipakita gyud buhat dili kay sa huna-huna lang, no? Okay. Sirach 4:21. Ang kamapaubsanon sa mas mga santos kay usama nas kinaiya sa santos kanang mapaubsanon. Angay sa pasidungog og pagtahod. Mao na, no? Sirach 4:21. Problema lang kay way sirak ng basa-basa sa mga dili Katoliko, no? Kaya sila mutuwa ng sirak nga part na sa Old Testament, no? Makigdebate man po sila nato ana. Okay. Ang kamapaubsanon, ito pa para sa mga santos, angay sa pasidungog og pagtahod. Ipakita gyud nato sa buhat kita mga Katoliko. Unsa man kanang muyukbo ta nila. Kung buhi pa sila, buhi sila atong yukbuan. Pero kung wala na sila, ang ila na lang larawan. Pero ang atong giyukbuan, dili ng larawan, kundi ang gilarawanan. Gaya na itong larawan. Parehas ni Josue, nga ni yukbo siya sa Diyos, pero gatubang siya sa simbolo. Itong sudlanan sa kasabutan, symbol of the presence of God, dahil na ay larawan sa duha ka anghel kung kirubin. Nasa Josue 7:6. Si Isikyas po, kung ko malimot, Isikyas ba to? Isikyas lagi. Nag-ampo sa Diyos nga gatubang sa ribulto sa anghel. Wala siya magtuo nga katong ribulto sa anghel mo'y Diyos. Pero sa iyang pag-ampo sa Diyos, gatubang siyang simbolo. Larawan sa anghel. O kirubin. Nasa Isaias 37. Isaias 37, versikulo 14 hangtod 16. Dili daw tanang mag-ampo ta sa Diyos, mag-atubang tag simbolo. Dili lang ipaka-Diyos ng simbolo, kay bawal na, ha? Okay. Way pagtulon ang Katoliko nga gaisip nga Diyos ng simbolo kanang larawan. Kaya dili man na Diyos ng larawan. Ribulto, no? Okay. Mao na. Ngayon sila nga, sirak man na, abisan pagdili sirak, no? Juan 12:26, giingon. No? Juan 12:26. Ang buot mag-alagad kanako, kinahanglan mo sunod kanako, aron kun hain ako, atua usab ang akong sulugoon. Ang akong amahan magpasidungog kaniya, nga mag-alagad kanako. Ang moalagad sa Ginoo, pasidunggan sa Diyos. Pasidungog gali ang Diyos, kita pa. Di ba? So, mao na mga tinahod nga tigpaminaw. Dayon, sa daghan naman ng teksto diri asa may unahon na to ani. Kining Juan 11:4. Ipadayon nato ni sunod sa Domingo di ay. Kung dili ni matibawas karon, no? Kay pila na lang ka minutos. Juan 11:4 gingon. Sa pagkabalita ni Jesus niini, miingon siya, dili siya mamatay niining sakita. Nahitubo kini aron kapasidunggan ang Dios o pinaagi niini kapasidunggan usab ang anak sa Dios, no? Mga itong Ginoong Jesucristo. Kita mga nahimo putang adopted sons of God. So, pasidunggan putag apila na, no? Mateo 25:21. Maayo buutan ka ug maayong sulugoon, miingon ang agalon. Sanglit kasaligan ka man sa jutayng salapi, piyalan ko ikaw sa daghang salapi, dali, sulod nga ri og ambit sa akong kalipay. O himaya, no? Subot pasabot kita, ang mga santos, o kita, bali, mga katauhan sa Diyos, kung matinumanon kita, makaambit ta sa kalipay ni Kristo. Naunsa man ang kalipay o himaya nga naangko ni Kristo ron, di ba gipasidunggan siya? Sige siyang gisangpit iyang ngalan. Nya mo na nga, kini mga santos, makaambit man sila, kay makaambit man sila sa himaya o kalipay ni Kristo, mo na nga, kung si Kristo napasidunggan, gisangpit-sangpit sa mga tao, ang mga santos,
nakaambit mo po sila, mao na nga gipasidunggan po sila nato. Then magsangpit-sangpit po to sa ilang ngalan. O, di ba? Sa ilang intercession po, di ba? Kaya niingon man sa Pablo diya sa unang Korinto 11:1 nga maingon nga akong gihimong ehemplo o panigingnan si Kristo. Ako usab kinahanglan, di lang kinahanglan ang term, no? Maingon nga akong gisunod o gihimong panigingnan ang Ginoo. Ako usab himuap ko ninyong panigingnan, no? Unang Korinto 11:1. Sumuna nga kanang Catholic teaching nga kung si Kristo example niya nakaambit man pod ning mga santos sa example ni Kristo, mao na nga mga santos himuon na po natong example. No, dili na mudaghan na nga itong example. Kristo rin gihapon, kaya ang model si Kristo man. Kung sundo na to si Pablo o uban pa mga santos, si Kristo ramang gihapoy atong gisunod. Kaya ang gisunod sa mga santos, si Kristo ramang pod. Anong pagkabuutan? O ni Katoliko nga pagtulunan, dili na sa kontradiksyon. Nga, kung himuon na itong example ang mga santos, mudaghan ang example, dili, Kristo rin gihapon na. Kaya kanang example sa mga santos, si Kristo man. Muna, kung himuon na itong example ang mga santos, si Kristo ra gihapon natong gi-example. Ngano man kay ang ilang gihimong example si Kristo ra man pud gihapon. Nawa man tay igong panahon na so ato ning ipadayon sa sunod Domingo po, no? So timan ilan to atong gipangutana ninyo. Kung nagpasidungog ta ni Rizal nga bayani lang siya sa atong gamay nga nasod sa Pilipinas, unsa pa kaha ang mga santos nga ang ilang kabayani pang tibuok kalibutan. Katoliko ra, no? Mga tinahod nga tigpaminaw ang dayag kayong nagpasidungog og mga santos. Di ba? So wala naman tayo igong panahon, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, kini na lamang ang ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Donduyano Senior alias Veridas, uban sa atong mga igsuon sa technical side, Danny Lud o Tax Ilumba, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.